arestado ang batod pa ang leader sa robbery group sa Itafi Bohol. Kaganyang alasay sa buntag, ang dinakpan gilang o sa Virgilio Turigusa alias sa Junjun, 37 anyos, o siya sakop o ngayang Pinoyanan sa Sitio Bless, Barangay Campao Oriental sa lungsod sa Itafi. Pinasubay kini sa Warren Pares nga gipirmahan ni Judge Asosina Makalulot Credo, Executive Judge sa Regional Trial Court sa Talibon. Nagatubang siya og kasong illegal possession of firearms. Sumapa ni Police Captain Benicer Tambuboy ang hipis sa Itafi Municipal Police Station. Si Turigusa mo'y leader sa Turigusa Robbery Group nga responsable sa mga pagpanulis sa lungsod nga sakop sa 2nd District sa Laluigan sa Bohol. Atol sa pagpangrunda sa iyang nahimutangan, nakuha ang usa ka hand grenade, duha ka mga armas de fuego o mga bala.